Niya na po kita sa pagtuon sa atong pagtulunan sa atong simbahan. Ang atong simbahan, mga igsoon, nakita ginatawag nga deposit of the faith, no? Ang atong deposit sa sagrado nga tradisyon ang ipagtulunan sa mga apostoles, kuan kayo sa English pa, very rich, no? Abudansya kaayo o lawom kaayo ang mga pagtulunan nga naa sa simbahan, o nindot yung kaayo ang mga pagtulunan sa atong simbahan, no? So nindot kayo nga maninguhata sa pagtuon sa mga pagtulunan nga gihatag ni Hesus sa iyang mga apostoles, o kining mga apostoles gihatag niya sa simbahan. Ningon ng Ginoo, go and make disciples. Go into the end of the world and make disciples. Panghimo ko ng mga gintutunan. So, paano kita mahimong gitutunan? Sa pagtuon. Di man ta mahimong gitutunan kung wa tay tuon-tuon. Sa mo na itong ginahimo, kada semana nagahimo ginapaubos nato atong kagalingon sa pagtulunan sa simbahan, kay gusto kita mahimong gintutunan. Dili ta pwedeng mahimong gitutunan kung wa tay gitunan. So ang atong topic kabahin gihapon sa atong lecture series sa Holy Eucharist. Na naman kita karon sa sacraments. Okay? So, ang topic nato ang bahin sa pan o sa bino. Taguluhan, bread no longer. Kung imong balihon, it is no longer bread. Okay. So, unsa gyud gipasabot pag-ingon ni Jesus dito sa Last Supper, or pag-attend nimong misa ganihang hapon o ganihang udto, katong Domingo ni attend kag misa, pag-ingon sa pare nga this is my body, no? Pag-ingon niya iyang gipandungan ng iyang kamot diha sa pan, kini akong lawas, o diha sa kupa ingon siya, kini maong akong dugo. Unsa may buot pasabot niini? Lawom kayo. Meaning, pag-ingon sa pare, or pag-ingon ni Jesus dito sa Last Supper, this is my body, this is my blood, meaning nagatuo kita nga ang pan mihunong na sa pagkapan. O ang substansya sa pan giilisda na ngadto nahimong unod ni Kristo. So, kung tan-awon nimo siya pan, pero dili na siya pan sa tinuod lang. Nahimo, miundang na siya sa pagkapan. Nahimo na siyang lawas mismo ni Kristo. Okay? Parehas po sa bino. Pag-ingon niya, this is my blood. Pag-ingon ni Jesus na this is my blood, may undang na siya sa pagkabino. O nahimo na siya mismo nga dugo. Mismong dugo. Dili lang kay simbolo, Dili lang simbolo. Kundi nahimo yun siya. 100% dugo mismo. Jesus. O ato pong gituuhan nga tungod sa dakong gahom sa atong Ginoo, bisan pag lawas na ni Kristo, iya na ning unod o iya na ning dugo, no? Tungod sa gahom ni Kristo, nagpabilin gihapon ang iyang panagway pan, o ang iyang panagway bino. Tungod sa gahom ni Kristo. Nga naman, kay dili uyon sa Ginoo nga mudawat ta sa iyahang lawas og dugo
sa pinaagi nga hugaw, sa pinaagi nga madinuganon. So gipadawat kita niya sa iyang lawas ug sa iyang dugo sa pinaagi nga limpyo, dili madinuguon nga paagi. So mo na nga pinaagi sa iyang gahom, bisag kini dugo na ug ang iyahang unod, gipabilin gihapon niya sa panagway nga pan ug bino. Mao gani nang katong mga apostol, mga gitutunan niyang uban, wa na mi padayon ni back out daghan mga ninghawa tungod kay di sila kadawat nga musuyop sila dugo, di sila kadawat nga mupaak sila unod karne, moros sila mga kanibal. Abi nila ingana ang pamaagi ni Jesus. Pag-ingon ni Jesus, ang akong lawas ug dugo nga ihatag kaninyo tinuod nga pagkaon, ug ang dugo nga akong ihatag kaninyo tinuod nga imnunon. Pagkadungog nila na nayati na ni, pasupsupon kasi ang dugo niya, bawal magina sa unang panahon. Mao na nga mitalikod ang ubang mga gitutunan, wa na mi uban. Pero wa man gud sila makahulat, wa man gud sila musalig nga Ginoo bisan pag iyang ihatag ang iyang lawas o iyang dugo para kanon, ibutang niya sa pamaagi nga dili hugaw, pinaagi gyapon sa panagway sa pan ug sa bino. Okay, so ginatawag na siya sa theology mga igsoon accidents. Ang unsay makita sa atong mata, masimot sa atong ilong, matilawan sa atong dila, madunggan. So ang panagway nagyapon, nagpabilin gyapon nga pan, mo na gitawag nga accidents. Nagpabilin gyapon nga bino ang iyang appearance. Pero bisan pagtanaw nimo sa microscope, ang iyang chemical composition, carbohydrates gyapon na siya. O nagyap ang elemento niya, no, pan gyapon. Pero ang substansya niya sa iyang pagka substance within itself, no, sa philosophy, dili na pan. Okay? So mo ingon ang uban, kung ato laging eksaminon, hiwa-hiwaon, tilawan, di man lagi unod, di man lagi dugo, no? Na pan malagi yapon ang iyang ingon, no. Meaning na dili maabot sa ato ang tawhanon nga pag-estudyo. Bisan paggamitan nimo mga unsa nga mga material, nga mga examination, nga mga microscope, scientific experiment, magpabilin gihapon ang pananaw pan ug bino. Pero tungod sa gahom sa Dios, salig kita tungod sa atong pagtuo og sa Dios, no, sa iyang kabubuton, ang pan ug bino nahimo yung mismong lawas ug dugo. So, duha ka milagro mga igsoon nga hitabo. Dunay mangutana. Duha ka milagro. Unsay unang milagro na hitabo? Nga ang pan o ang bino nahimong lawas ug dugo. Okay? Unang milagro. Unsa may ikaduhang milagro na hitabo? Ay ikaduhang milagro nga hitabo, bisag lawas na siya dugo, pan gihapon siya tanawon. Kuha ninyo? Mo na ikaduhang milagro diha. Bisag lawas na siya og dugo ni Kristo, nagpabilin gihapon siya nga pan. Mo na ikaduhang milagro diha. Double miracle. So tungod nini, naghimo ang simbahan og pulong para niini. Unique lang yun, og wala na ilaing butang nga pwede nato ika-apply kini nga pulong. Ang pulong nga transubstantiation.
Kaya ninyo litokon? Unsa sa Binisaya? Murag wa pa gina siya malubad sa Binisaya. No? Okay. All together. Ready? Get set. Go. Transubstantiation. No? Bali ang substance, trans, gibalhin, nahimong lahi nga substance. Transfer. Trans. Diba? Substance. Transubstantiation. So, mo na siyang nahitabo diha. Mo nang pulong sa teolohiya. Unique na siya. Oh? Ang iyahang substance sa iyahang pinakasasulod nakambyo. Kano sa pag-pray. Ang pare, gikonsekrahan. Ordinaryong laiko, gikonsekrahan na himong pare, na siya gahom. Bisa pag-unsa ka makasasala sa pare, kung siya mag-ampo, ibabaw sa panog sa bino, gamit ang pulong ni Jesus, kana siya mihunong na sa pagkapanog bino. Unahimon na siyang lawas ug dugo ni Kristo. Sama sa kuan, tubig. No? Nay mga tawag nga transformation. Okay? Transformation. Ang meaning sa transformation, gikan sa isa ka bagay nahimong usa ka bagay. Tubig. Kung imong ibutang sa refrigerator, ang gahi na transform siya into ice. Yuta. Butang ang tubig gamay. No? Tapos kumot-kumuton, mahimong ulon, transform into pottery. Lubi, no? Coconut juice, mahimong tuba, o kadugaya mahimong suka. Okay? Transform, no? Ang carbon, butangan ni mong pressure, mahimo transform into diamond. No? Og bisan pa, kabantay mo, si Jesus, ang tubig, iyang gitransform into bino. Okay, ang tubig, pag human ni Jesus, paingon ni Mama Mary, okay, buhatan ninyo, unsay iyang isugo, nga buhaton ninyo. O gibutangan og pila ka og tubig ang mga galon. O pag inom sa innkeeper, pag tilaw niya na bino na gyud, di niya tubig. Example gyapon siya sa transformation, no? Unsa may kinalahi sa transubstantiation? Ang kalahi sa transubstantiation kay, di ba, si Jesus ang tubig gihimo niyang bino. Pagtanaw, ang dagway bino na yun. Ang lami bino na yun. Transform. Dili siya transubstantiation. Ang transubstantiation ang kinalahi kay ang dagway bino gihapon, ang lami bino gihapon, pero ang iyang substance lamang ang nausab. Nahimo na siyang dugo ni Kristo. Kuha ninyo? Dili na siya mao. Kung sa kuan pa kung ang tubig, no? Gihimong bino, kung transubstantiation pa to, ang lami, tubig yapon, pero bino na diya ito siya. Mo na transubstantiation. Pero kaya ang iyang panagway na usab man, tubig, nahimo ang bino. Ang iyang lami, nahimo pong bino. Transformation. Sama pod sa bino o sa pan. Dili na siya pan, dili na siya bino, pero ang panagway nagpabilin pan o bino. Substance lang ang nausab. Muna itawag siya transubstantiation. Sabta lang mga isod? Okay. There is a change that take place, of course, in the bread and wine. A change of substance without a change of appearance.
Okay, next. Kabalo kita mga igsoon nga si Jesus dili mapikas-pikas. Dili mabahin-bahin si Jesus. Pila ka buok Jesus, usa ra gyud, no? So kung asa ang lawas ni Kristo, ang iyang dugo tuwa po dito. Kung asa ang dugo ni Kristo, ang iyang lawas na po dito. Question, asa naman si Jesus karon? Asa si Jesus karon? Tuwa na sa langit, no? Maulawon kayo mo, no? Tuwa na sa langit si Jesus. Okay. Naglingkod. Kaduog na mo ng joke. Kaya grabe si Jesus pa mano? Ngano man anak? Gibuhat niya ang kalibutan, giwalhan raman. Nganong giwalhan raman? Nganong kabalo mo ka? Wala nga kamot rin gamit. Siyempre kay kuan ko, gilingkuran ko ni Jesus ang tuong kamot sa amahan. So wala rin gamit sa amahan, no? Gilingkuran man. Joke na. Anyway, si Jesus, sawa pa siya may kari sa kalibutan, mangutana ko, spirit or naayunod? Katong wala pa si Jesus may kari sa kalibutan. Spirit, no? Father, Son, Holy Spirit, silang tulo spirit. Okay? Unsay tuig rod? 2015. Unsay meaning sa 2015? Ang meaning sa 2015 mo na yung edad ni Jesus. Okay? Kaya ang tuig gibase sa pag-abot ni Jesus. So si Jesus natao sa tuig 0. Namatay, nagsugod siya gwale tuig 30. Gipatay siya tuig 33. Okay? So tuig 33 namatay si Jesus. Tapos so ang tuig gibase sa iya. Kung makadungog mo og tuig 305 AD, meaning 305 gikan pagkatao ni Jesus. Kaya ang panahon gibase sa edad ni Jesus. So 2015 years ang milabay gikan pagkatao ni Jesus. Okay? Kung ang natao ka 1974, 1974 years gikan ni Jesus. So si Jesus ni kare ni anunsyo si San Gabriel Arcangel kay Maria sa usa ka 15 anyos nga dalaga. Pag anunsyo niya, verbum caro factum est, and the word became flesh and dwelt among us. Ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad mi-assume og usa ka tawo sa sulod sa tiyan. Kinsa may nagpurma sa lawas o kalag sa tiyan? Ang Espiritu Santo. Espiritu Santo may unite si Jesus, ang second person. Dihang panahon na ang second person nagkaroon ng unod. Okay? Nana siya unod. Nana siya kalag. Sa una, Diyos lang siya. Namatay siya. Nabanhaw. Pagkabanhaw niya, question, pagkabanhaw ni Kristo, espiritu lang nabanhaw o apil ang lawas? Ha? Apil ang lawas. Okay? Muna itawag nga glorified body. Nisaka siya sa langit. Unsa may nisaka sa langit? Espiritu, apil ang lawas, o nabili ng lawas dire. Ang tubag is minaog siya sa yuta, espiritu. Pagbalik niya sa langit, sa lingkod sa tuong kamot sa iyang amahan, dala na niya ang iyang lawas. So, ang ikaduhang persona
2015 years na karon ang ikaduhang persona na ay unod. Siya ang firstborn son. Meaning siya ang nauna dito nato sa langit. Okay? Kabalo ba ta nga kung mamatay kita, ang atong lawas mubulag sa atong kalag? Ang atong lawas malubong, ang kalag musaka sa langit or muadto sa impyerno. Pero pagbalik ni Jesus, pagbalik niya sa ikaduhang pagbalik, no, sa second coming, mubangon ang atong lawas o ang atong kalag muipon balik. No. So, kung ikaw para langit, sa kakas langit, kuyog imong lawas o kalag. Kung ikaw para sa impyerno, lawas o kalag, kuyog sa impyerno. So, kung ikaw para sa langit, uban na mo ni Jesus. Si Jesus na ilawas. Tuwa sa langit na ilawas, na inunod. Si Mama Mary, tuwa sa langit karon, assumed into heaven na ilawas, na apoy kalag. Si Mama Mary ang pinakaunang nga tawo nga nauna sa langit nga naay unod. Ang uban, si Pope John Paul II, santos naman. Si San Pedro Calungsod, santos naman. Tuasab sa langit, walay unod. Kabalo mo? Walay unod. Si Mama Mary pa lang o si Jesus ang tuwa sa langit nga naay unod. Kanos naman mabalik ang unod ni San Pedro Calungsod? Pagbalik ni Jesus to judge the living and the dead. Mubangon ang lawas ni San Pedro Calungsod, mu-unite sa iyang lawas, uban na. Dungan tatanan siyempre, hindi lang siya. Kung langit punta. Now, so, tuwa naman si Jesus sa langit, dili nato mabahin ang iyang dugo o ang iyang unod. Kung asa iyang dugo, tuwa pod ang iyang lawas, tuwa pod ang iyang pagkatao, tuwa pod ang iyang pagkadiyos. Kung nga body, blood, soul, divinity of Jesus Christ, usa lang. So muna nai hinapulong sa teolohiya mga igsoon, concomitance. Kung sa manang concomitance, importante na siya. Kung nai mangutanan ninyo. Meaning, ang tanan na hiusa, concomitance. That is why, nai mangutana, Brad, nganong dili man ta mo kaon sa pan, tapos mo inom po sa bino? Nganong ustyas raman, lawas raman, nganong dili man ta painom sa bino? Kulang na din na, Brad. Sa ubang mga simbahan sa Amerika, napunto sila yung style nga naadri sa daplin, bino, sa pikas daplin, ustyas, pili lang ka. Or pwede po gikan ka dito, mobalhin pagyug ka. Pag naman kaon sa ustyas, mo inom pagyug ka. Tapos naiting pahid. So naayana sa Amerika nga simbahan Katoliko. Pero unsa may tubag, unsa may opisyal nga pagtulo ng simbahan, bisag ustyas lang ang imong gikaon, okay na. Nga naman, kay kung asa ang lawas ni Kristo, naapod dito ang iyang dugo, naapod ang iyang pagkadiyos, naapod ang iyang pagkatao. Kuha? Because of the teaching of concomitance. Meaning, dili nimo pwede buwagon. Si Kristo tuwaron sa langit, ang iyang dugo o iyang lawas, nag-uban. Napuyuban nga ang style nga pagkuha sa ustyas, isaw-saw sa bino para murag kompleto yun. So, depende. Pero okay man na siya, no? Okay man na siya ang bino o ustyas, pero bisag ustyas lang pwede na. Jesus is present whole and entire in every part, every sacred host, and every drop contained in the consecrated chalice. Bisag usa lang katulo, ang kompleto nga Hesukristo na adiha. Bisag gamay nga tipak
Motong di gito dapat para nako og daghan gyud nga mga kuan nga di gito dapat ang hitabo sa lunita nga ipanghatag-hatag lang, ipangpasa-pasa ang sa una pagpakalawat na gyud mo salo patin kay bisag gamay nga crumble na adya kumpleto si Jesus Christ. So, kasagaran buakon mangina sa pare ang di ba? Kamay-kamayon. Kung iyang buakon, meaning ba gibuak-buak nato si Jesus? Meaning ay kamot na lang ni Jesus, ulo na lang ni Jesus, tail. No. Bisag unsa kagamay sa buak, kompleto nga Jesus yun ang imong mga dawat. Amen? Bisag gamay nga tulo crumbs mo nang careful gyud kaayo, no? Because imagine na lang mosulod ka diha kisa may nagasulod ninyo og Blessed Sacrament. Nganong nagasulod magitag Blessed Sacrament? Unsa may kinalahi nga moadto ko sa bukid sa Huyohoy, mulingkod ko dito sa ilawom sa kahoy, makigstorya ko kay Jesus. Jesus, thank you Lord for your being so good. Praise you Jesus, hallelujah. Dito ko sa Huyohoy. Unsa may kinalahi nga naa ako sa tubangan sa Blessed Sacrament? Unsay kinalahi? Jesus, question, naa ba si Jesus sa Huyohoy? Yes. Naa ba siya sa outer space? Yes. Naa siya sa ilawom sa dagat? Yes. Everywhere Jesus is there. Pero sa Blessed Sacrament, Jesus is present, physical, unod. Meaning si Jesus, imagine mo galingkod yun diha. Body, blood, soul, divinity. Si Jesus personally naagyo diha. Naagyo diha. Mura kag niadto o gibisitahan ang imong best friend parts, musta naman ka diha? Ayos lang? Siya mismo. Si Jesus na dito, spirit. But they're physical mismo, body, blood, soul. Kuha ninyo? He is in the Blessed Sacrament. His presence is par excellence. Nadia. That is why ang mga sacred linen limpyuhan yun with care. No? Once they have been used at the Mass. Tungod kay basig na inabilin diya ng mga mumho. Gamay lang kayo na mo, Jesus Christ is there. So kung kabalo ka nga, Ginoo ni mo ang naadiha, respetuhon yun ni mo mayo. So, nakakita yung mga sacred linen. Una, corporal. Kinang tela nga patungan sa chalice, mo na siya corporal. Where the sacred host chalice rests during the Mass. Next, ang pal. Kanang tela nga gahi, nga patong sa ibabaw sa chalice, that is the pal, which covers the chalice during the Mass. Next, the purificator. Ang purificator kanang gabitay sa kilid, mo na'y gamiton para paglimpyo o pagpahid sa lips sa pare sa pag-inom sa Mass, sa wine. So, si Jesus, of course, pag kalawat nato na si Jesus diha, no? Mismo natandugan nimo si Jesus, nakahikap na mo ba kay igsoon og diamond worth 20 million nga diamond? Ako wala pa. Pero makahikap kag diamond nga 20 million, magkurog-kurog imong kamot kay basig mahagbong makabayad ka, precious kaya na. How much more nihikap ka sa blood, soul of Jesus Christ? More than a diamond. That is God. Mismo, imong gipasulod sa imong dila. Niya moingon ka, asa kagikan? Simba. Asa kagikan? Nalawat. Bag-o lang nimo gihikap ang Ginoo. Unsa ka precious. Mo na maigsoon, kung ikaw mo jump ship gikan pagkakatoliko, mo gawas ka, mahimo na kang born again, nawala kanimo ang pinaka-precious, which is the Holy Eucharist. So
So kada pangalawat nato, si Jesus sa langit, dili siya ingon nga manaog. No. Naa siya sa langit, naa siya diri, naa siya tanan. So pangutana sa uban nato mga igsoon, unsaon man ni Jesus pag-igo sa gamay kayong mumho, sa gamay kayong ustyas, yun sa mana naa siya dito. Simple na kayo pangutana na ang tubag. Kung sa imong tanaw ang Ginoo dili gamhanan, di na niya mahimo. Pero kung natuo ka ang Ginoo gamhanan, kaya mga niya buhaton ng kalibutan gikan sa wala, kaya na niya buhaton. Amen? So uban, kung daghan kay Jesus, si Jesus nahimo ng gagmay, maurag diwindi na ginagmay. No, dili. Jesus is complete. One. Jesus. Walay kabagaon, walay asa dapit baliba o talikod, no? The second point is that Jesus does not multiply himself so that there are many Jesuses, nor does he divide himself up among the many hosts. There is one Jesus, no? Giunsa niya na paghimo? Mystery. Giunsa niya na tanang altar, tanang simbahan na siya, is a mystery tungkol sa iyang gaho. So mo na mga igsoon, kada pangalawat nato, dili nga ingon si Jesus ni kari ka nato, actually kita ang gidala niya dito sa langit. Kita tanan. Kung kada pangalawat nato, no? Kita tanan nga nangalawat gidala niya dito sa iyang atubangan. And all parts of space were brought to him, were pinpointed to him. Mao na mga igsoon nga gitawag ang Holy Eucharist the Sacrament of Unity. Nganong Sacrament of Unity man? Kada pangalawat nato, kita tanan nahiusa dito atubangan ni Kristo. Nawala na ang atong mga luna, space. Kada usa nato nahiusa. We are dili si Christ ang niari sa atong atubangan, kundi kita gidala ngadto sa atubangan ni Kristo ug kita nahiusa. No? So magnayo mangutana mga igsoon, di ba si Jesus kausa lang gilansang? Kamong mga Katoliko, mga bini, kada misa inyong gibalik-balik ang sakripisyo. Nakabutang sa Bible, Jesus died once and for all. Kaya kada misa, nagsakripisyo na po yung inyong gibalik-balik. Sayop na. Unsa may tubag na ito, mga igsoon? Ato bang giusab? No. Atong gi-renew. Kita na nakatin na mong kasal, renewal of kasal. Di ba? After 50 years, mga tiguang pakasal o utro. Gi-utro ba ang ilang kasal? Wala. Wala. Gi-renew. Nakatin na mong renewal of baptism. Gi-usab ang baptism? Wala. Gi-renew. Gi-kinabuhi o utro. Imagine nyo mga igsoon, ingana kagamhanan ng atong Ginoo nga kada attend natong misa, kabalo ba mo? Parehas lang nga murag gidala kita sa panahon sa aktual nga lugar nga konsidin si Jesus gilansang. Gidala, gitransport, kung kita na mo back to the future, murag ingana. Kada misa, gibutang kita atubangan sa Kalbaryo, atubangan sa Last Supper. Ingana ang gahom. We are transported back. Okay. Last nga pangutana. Hantod kanusa magpabilin ang lawas o dugo ni Kristo sa pan o sa bino? Hantod kanusa? Ang tubag, hantod nga ang panagway sa pan o sa bino na apa. Kung mailhan pa nimo siyang pan o bino, meaning si Jesus, ang iyang lawas o iyang dugo, naapa diha. So, bisan pag nahumana ang pangalawat,
ang sobra nga gibless sa pare, ibutang gid kana siya dapat sa tabernacle. Taguon gid na siya nga naay respeto. No? So, for example, nasunog ang simbahan. Ang usyas, ang consecrated host, nasunog. Ang dagway niya dili na pan. So, meaning wala na po diha si Jesus. Okay? Ang bino. So, kung example, mga mahitabo, daghan kayo na konsekrahan nga bino, nga dili maapod og inom, unsay ginabutang nila? Ginabutang na nila sa usa ka container, butangan og daghang tubig, hantod madilyot, nga ang iyang dagway dili na bino. So, ingana na siya proper way of disposal. Dili pwede ang consecrated host, ihuwad lang nimo sa sink, di gina pwede. Ang ginahimo sa mga pare, kung daghan kaayo na overestimate, ginadilyot nilang tubig nga daghan yung kaayo. Nga dili na siya mailhan kami. Now, kung pagsunod sa imong tiyan, na-digest na ang lawas, ang ostyas, so nalata na dito sa sustiyan, wala na po si Jesus. Unsay magpabilin ang iyang grasya. Only grace remains. Pero the body and blood of soul Jesus, wala na. So ang tubag, kanon sa hantod, magpabilin ang lawas ng dugo ni Kristo, hantod lamang nga mailhan pa ang panog bino. Amen? Okay. So, diya ra tataman. So let us break into groups.